Sa video nga gipaambit ni Axel Teves, anak ni Kanhi Negros Oriental, Congressman Arnolfo Teves, sa iyang social media, makita nga gi-aresto ang iyang amahan sa mga pulis o immigration officer sa ilang balay sa Timor Leste. Makita sab nga nagdumili nga muuban sa mga otoridad si Arnolfo ato sa iyang pag-aresto. Matod ni Axel, gikidnap ang iyang amahan pasado alas 8 Martes sa gabi, oras sa Timor Leste. Dugang niya, gipwersa og kuha ang iyang amahan nga walay legal nga dokumento o legal nga warrant of arrest. Giuptan sumala pa nga illegal ang iyang amahan sa immigration building kauban ang mga otoridad nga niaresto kaniya. Immigration officers arrived at his residence and picked him up. They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. Nanawagan karon ang ilang pamilya ug tabang sa UN Human Rights alang sa sitwasyon sa kanhi kongresista. We, the family, including my father, is calling out to UN Human Rights, and I personally am calling to every department all over the world. Please help us. Si Arnolfo Teves ang gitudlong mastermind sa pagpatay kang Negros Oriental Governor ROEL DEGAMO niadtong Marso 2023. 8 ka mga tawo ang gisugo ni Teves nga mopatay kang DEGAMO niadtong tungura. Gisilutan si Teves og expulsion sa House of Representatives niadtong Agosto 2023. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.